Daghan kay tag mga kahadlok dinhis kalibutan. Pero kasagaran sa atong kahadlok, kutob ra gyud sa level sa lawas. Hadlok masakit, hadlok masamad, hadlok mamatay. Mao ra ginay sagad natong kahadlok. Ang uban sad, hadlok mabati ang naong, hadlok matiguang, hadlok mahibaw-an ang edad, hadlok mabiyaan sa uyab, hadlok buwagan sa bana, hadlok mahagbong sa board exam. Namora na itong kahadlok, naargid sa level sa lawas. Kinsa ninyo dinhi ang nahadlok nga maimpyerno? Taas ang kamot. So kanang wa mo pataas, impyernohonon. Unsa may makapaimpyerno nato? Ang sala. Kinsa ninyo dinhi ang wa nagyoy sala karong gutloa? Taas ang kamot. Wala. Oh, nganong naa pa man ang inyong sala nga hadlok man day mog impyerno? Ang sala maoy makapaimpyerno. Muna pag-ingon diri sa Ginoo, ayaw mo kahadlok anang mga tao nga makapatay ra sa inyong lawas, pero di na makapatay sa inyong kalag. Kahadloki ang Ginoo, ang Dios, kay mulaglag sa inyong kalag og lawas didto sa impyerno. Pila ra man kakabok na hadlok nato ani? No. Kanang mangiskis ka sa imong kilay, sa imong paminaw, makaluwas na sa imong kalag? Makaluwas o makatiwas? Kay ang sala manggod mga igsoon, ang pagsupak sa kabubutos Ginoo. Matud pa sa ikaduhang pagbasa, ang kamatayon bunga sa sala. Ang sala, ang hinungdan kay misupak ang tao sa Ginoo. Ang atong unang ginikanan, si Adan og si Eva, misupak. Mao to nga tungod sa usa ka tawo nga mao si Adan, misod ang sala. Pagsud sa sala, naa dayon ang kamatayon. Pero matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa sa iyang sulat ngadto sa taga-Roma, niingon siya, salamat kay pag-abot ni Hesus usa ka tawo nisunod sa kabubuton sa Amahan, nagmasinugtanon og nahatagan ta og grasya nga gitawag og kinabuhi. So ang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Ginoo maoy makawagtang sad sa sala. Pero ang pagsupak sa kabubutos Ginoo maosay pagdawat sa sala. Nanglitan, imong kuluran imong buhok. Unsa man na, nagsunod ka sa kabubutos Ginoo o nisupak? Mana? Klaro kayo. Ilingi ay mong tupad na kanay imong buhok. Unsa man na, wa nay kolor. Ningon si Kristo ay mog kabalaka kay kanang mga sayaw barato kay nagpresyo, usa ka sentabo, duha ka sayaw sa ilang panahon sa una. Pero kanang mga sayaw, kaning mga guryon inatimana sa Ginoo. Matod pa niya, way usana nga mahog sa yuta nga wa atimana, pero iya pag yung gipasobrahan. Siya, bahin ninyo kanang tanan ninyong buhok sa inyong ulo giihap na sa akong Amahan. Gipakita yung Kristo ba unsa gyud ka importante ta, unsa tagbili sa mata sa atong Amahan, hastang atong buhok giihap. Nyaron pag ihap sa Amahan sa imong buhok, siya 50 kabuk-uban, 100,000 ang itom. Pagkahapon, pagtanaw niya, oh, puro naman ni itom, hay naman tong uban. Yung Ginoo nga, no, mani, nga, puro naman ni itom, nga na, matatoy giihap na ko nga uban. Mao di ay, kay nagsupak-supak, dahil ka imong gipatina. So, yung Ginoo, hala, puro naman ni itom. Di tingali ni mao ang akong gibantayan. Pag-abot sa unahan, ligsan dayon ka. Ligsan na ka. Iya, matatong giprotektahan katong dunay 50 kabuk-uban, o niya, 100,000 kabuok ang kuan itom.
Nya pagtanaw niya puro naman itom. Pasagdan ta lang ni siya nga to. Ako na bantay, schedule na para mamatay. Ana. Pagkamatay nimo, pag-abot na nimo didto, ingka Lord, gikan man ko ni simba. Nya nganong namatay man ko? Siya kisa may ngani mo, ingon Siano. Siano tanaw sa nako Seplido, ubod. Ana. Siya ikaw man itong dunay 50 ka bukuban. Nya dunay 100,000 ka buok kanang kuan. Itom. Pero awan ang naong nimo, pulos naman na itom. So dili na ikaw, dili na ka tinuod. So ang dili tinuod ilabay sa impierno. Ang kamatuoran ra moy moarig langit. Di ba? Kay naingon si Kristo, ang mudawat kanako, ako sang dawaton dito sa langit. Kinsa man si Kristo? God is truth. Matur pa ni Jesus, I am the truth, ang kamatuoran, ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Nya wa man kamudawat sa kamatuoran, wa sa kamudawat ni Kristo, di sa kadawaton dito. Di ba? Anong tutok mo muna ako? Kamatuoran ba? Kamatuoran gud. Daghan kay tarog pagsupak-supak sa kamatuoran. Ug mo nay hinungdan nga wa nata mapanalipdis Ginoo kay didto man ta ni dawat sa yawa. Gidawat nato ang sala. Ang yawa maoy prinsipe sa bakak, dili kamatuoran. Si Jeremias sa unang pagbasa nakaingon siya, Lord, gabinuutan man ko, nganong gidumtan man ko sa kalibutan, hasta ang ako mga suod nga higala, kontra naman ako, pero di ko angayng mahadlok nila, anaa ka nga nagtanaw nako, kahibaw ka sa tanan, gamhanan ka, ikanalay manimaos nila, basta ako magsunod gyud ko nimo. Na. Kana inyong buhok, tinuod pa na. Yes. Mayo, congratulations. Kanang color sa inyong naong karon, tinuod pa na. Tinuod. Congratulations. Og tinuod. Og di na gyud tinuod. Patay ka diyan. Daghan kay rong gabinuang oy. Kanang mga dalaga kinahanglan virgin gina og pure. Di na magpatukhang sa uyab. Ngano man kinsa may tukhangon sa laki, ang iyang gipakaslan. Nya wa go ka pakasli ngano magpatukhang man ka. Di ba? Nagpuyo na kas bakak, nagpakaasawa ka bisan way kasal. Buangon ka. Nga ikaw sang lakiha ka ulitaw man ka, puy imong pagkaulitaw. Anong imo man ang paanakan nga imo man ang tukhangon nga di man ani mo asawa, pakasli usa aron ang kamatuoran magtug-an nga imo na ng asawa. Nya biyaan ra ba ini kamabdos? Buangon ka. Ikaw niya kanang pari pa der nga makigkuyog sa madre. Unsa man na? Nagpuyo na sa kamatuoran. Ha? Puyog raman. Siyempre, nagpuyo. Kinsa may magkuyog padong ato simbahan, padong ato sa mga kapilya, ang madre ginagang pari kay maghatag man na og pagtulunan. Ikaw niya nanood mas kwarto. Nagrosaryo na dito. Niya pag duha ka buwan ang madre nagsuka-suka man. Naimpatso na dito. Oy labot anang pare. Awa posible sa nagbinuang sang pare. Daghan man sang pare karong wa magpuyo sa kamatuoran. Unsa may kamatuoran na mga pare, kinahanglan mi magpuyo nga poverty. Magpuyo mi nga celibate, way asawa. Wa say bana. Bana-bana. Unya magpuyo mi nga masinugtanon sa kabubutos Ginoo. Poverty, chastity, obedience. Mo nay among kamatuoran. Kakita gani mog pare nga nagpuyo sa kakabos, nagpuyo nga way asawa, naa sa kaputli og sa kanang pagkamasinugtanon dili magsigsupak-supak sa authority, kana tinuod ng pare. Nganing nagwali, tinuod nga pare, dili. Niya kay tinuod man, unsa man? Mutuo mo sa iyang isulti, dili. Oo, palit na islat. Palit mo slat, dili.
Basta magsigpalit makatagaan naman na. Tuo mga mo, di palit og slot. Ingkaon saon man na pader, ito coach kumbinto, dili na paras bulsas pare. Nya inyo nang nakita dinhi nga ako, wagyog na nako gisuod sa kong bulsa. Ako ra ginanggi dapat sa simbahan. Mo nakita mo dinhi naagyoy mga nanghitabo nga arang-arang. Nga naman kay gigiyahan ta sa Ginoo. Atong tanaw ng atong kumbinto. Atong bagong gihimo, niabot na ta sa 3rd floor. Mao na tungod na sa pagpuyo na tos kamatuoran nga kita di ay usa ka simbahan, kinahanglan mo paambita pinaagi anang slot tag 500 ra gid na ang kada slot. Ang atong halin naana sa mga 28,000 kapin ang atong halin ka slots. Oh, pakpak. Naapay mga 27,000 kapin nga available, 47,000 kapin nga available, tag 500. Og sige hala na natog palit, hurot ginadayon. Nya unsaon man na niabot na ta sa 3rd floor, ga-preparar na sad ta sa roof deck. Anha na nakutob. Nighuman na ng roof deck, architectural na. Binayran na ito the max na. So, kamo paspasin ninyog palit. Ay na mo pangaon gikan karon hangtod sa Disyembre. Ay na mo pangaog snacks ba? Ay mo kaog snacks, ay mo palit soft drinks, ay na mo pamalit og bagong cellphones, bagong gadgets. Nya ang tanan ninyong matigom ana, ipalit ninyog slot tanan. Ina mo inom og beer. Di ba? Nindot kayo. Kato ganing akong pag-anniversary sa ika-19 years nako sa pagkapari, nag-19 slot challenge man ta ato no. Nadyo ko'y nadawat na karon pero sige patag panawat as of yesterday niabot nag 154 ka 19 slot challenge ang akong nadawat. Wow. Nindot. Nya ako na may ni saad nga inigtapos na kuno sa buwan sila muhatag. Nako, sige, ako lang ning i-extend hangtod June 30, sige lang migdawat og 19 slot challenge, tag 9,500 or 10,000. Nya naman sad tay mga gastuhanan, why hunong siging request og pa hospitalization, minatay, hasta eskwela, pertindaghana, bugas, sagunsa nalay pang request anatong charitable fund. Ngunang
na short gyud ta, pero mo sa na akong hangyo ninyo kung wa gyud mo ikapalit slot og nipalit sad mog slot, sige sad mog view anang atong YouTube channel kanang Padresiano Ubod, ha? Kana ba? Na 155,000 na atong subscriber. Sige lang mog tan-aw ana, nya inyo nang i-like, i-share, nya ang mga advertisement inyo ra ginang humnon, di ninyo skip, naagid tay madawat gikan sa YouTube. Adtong buwan sa Mayo, ang atong share nadawat nato gahapon 129,000 pesos. Pakpak. Gamay-gamay ra to atong Abril kay 151 man to. Wa tingali kayo ni view atong pagkamayo, nalingaw sa Flores de Mayo, no? Karon Hunyo, piguin ninyo dagtanaw ay na mo pagpahuway gikas buntag gantod sa gabi, sige mog tanaw. Siya rog wa nay ma-share dire. Nya atong tan-awon ini kahulyo og ni arang-arang ba? At least mga 300,000 na lang kapin ang atong taplanan sa atong charitable fund. Nga igsoon, kung magsunod ta sa Ginoo, dili kay ta concern sa atong lawas og sundo nato ang iyang gisulti, hastang atong lawas mahatagan og maayong pag-atiman. Kay ang kalag nga way sala maghatag sa nagkahimsog sa lawas. Ang kalag nga daghag sala, ang lawas pod daghag sakit. Ang sala gyud hinungdan sa atong mga sakit. 100% sa atong sakit gumikan sa sala. Basta di mo mutuwa na, ako tuog yung ko ana. Og wa pa lang gid unta tay sala, wa gid unta tay sakit, di gid unta ta mamatay. Nya kay naa man yung sala gikan sa original sin hangtod gyud katapusan natong personal sin, amo na mga matay gid ta, masakit gid ta. Na ako'y gimisahan, 27 years old, na atake. Ako, mo 16 ako karong November 24, og makaabot pa. Giatake, sakit kasing-kasing, 27 years old. Pangutan na imong tupad, napila edad ni mo. Nya, mutugan gani, nya 27 na kapin na, bantay-bantay, hapit na ka. Nga naman, sa sala. Unsa maroy dakong sala sa mga katawhan, apil na sad ko ana, kana gyung hapit wa nay tug, di na matug. Ang katong mga tag-as kay edad, matug to sila alas 8 gabi, matag alas 4 kadlawon. Tag-as kay edad, abotag kuan kaon lag kamunggay. Ikaduha na tong sala kanang sige kita ng lami gyud, no? Lami is ba. Nya wa may laing lami, kana man gyung mga processed foods, mga soft drinks, mga chemically processed, porti maginang lamia, patay tas cancer. Kanay mong tupad, nananay cancer. Wa pa lang mulihok, mga naong cancerous na kay mga naong. Nya, lain pag yung sala, kanig yung away ba, dinumtanay, nanga stress na, nang gawas da yung mga sakit, sala lagi. Kanang kahadlok ni mong way kwarta, kana perti na mo hatag og sakit. Muna kita dinhi, naghatag itag kahigayunan ninyo nga di mo ma-stress, pamalit mog slot, wag tang din na inyong stress. Lagi. Nya paminaw mo sa atong humili, sige mog paminaw, wag tang sa na inyong stress. Dinhilay ni bisita nako nga asawa, 15 years nang wa na niya tagda yang bana kay tuan nas kabit. Karon nagkabalik na sila kay iyang gitagad, kay sige siya paminaw kuno sa akong humili, ingon siya, bitaw no, nganong di man nako tagdon akong bana nga ako magidining bana. Iya jud kunong gitagad, malipayon siyang nitagad, wa lang kuno tuyo ang iyang bana ni uli sila. Human sa 15 ka tuig, nakatilaw-tilaw na sa jutawan. 15 ka tuig, gimingaw na to, nakatilaw-tilaw gid. Ano man, maminaw mas Ginoo, sunod mas Ginoo, supak-supak. Ang bana pertin taon kunong hilak. Ya doon na sinianhin ako, bana sa to siya. Ya, pertin taon niyang huwat nako pag humanyag palit og slot, kay doon na gid siya i-share. Ingon din siya nako, Pader, mo share lang jud ko nimo.
Nga naman, sobra na 5 ka tuig, gibiyaan ako akong asawa o akong mga anak kay adto ko sa akong kabit. Nya sige na kong paminaw nimo pader, 14 akong hilak, sakit man ka manabi pader eh. Nako niya, isa duot sa akong kasing-kasing pader, 14 akong mahay, ning uli gyud ko sa amo pader. Nya wa ko dawata sa akong asawa. Niluhod ko siyang atubangan, wa gyud ko niya dawata. Wa gyud ko mutindog pader, iya kong gisirad-an sa pultahan, wa ko niya dawata, wa gyud ko nilakaw hangtod kaadlawon, giablihan ko niya balik, gipasod ko, ug karon nagkahiusa nami. Naghuwat day ini kakadlawon ang animal. Mao di ay. Berti niya hilak gud siya, perti ginyang lipaya, imo kong giusab pader, pero sakit kay ka manabi. Ana siya. Namay nang masakitan aron sunod lipay. Mas may pa nang masakitan ta aron malimpyo ang kalag kaysa masakitan ta aron ibanlod ang kalag sa impyerno. Nindog na ta.